ako nitong target ng XRM mga bayo na angkas. So parehami na angkas. Kay gigawa na ako kong partner. Naka-load gihapon ni nga XRM 125 BPI. So wala ko kabalog unsay load ana niya. Sa kay naka-load na siya. Dili na to na siya gisuwayan. Magani akong partner karon kay hingsabay sa uso mga bayo. So wala na suko. So ato lang ning birhan o gamay para naputay content, pero inabtik sa mata ni mga bayain yung nigawat-awata kay gabi wala po katawad og mini driving light ana. So sunod ani nga episode is pag-ilis na to og kuan kanang ignition coil bago kaniya tong gamit karon naka ignition coil ani nga bago mga bayo tawag. Ato sang gipa-overtake mga bay para masuyan nato kung makabuylo ba siya, kaya ba nato siya apson. So ato gid sang gisundan mga bay, hantod gid niabot gid sa ato ang destination. Gibirahan nato taman gid ni siya. Murag din hiyo gipagbigyan gyapon ko niya, giminuran ko niya. Pag overtake ako nako ana mga bay, wa na ginako siya gipa-overtake mga bay. Gibirahan na ginako tamag builo. Nara gid sa skilid mga estimate nako na sa mga 3 ka block or 2 nga sumpot nako. Na nasa sa akong side mirror dili na ako makita mga bay. Dire ni minor dayon ko mga bay, ako sang gihulat. Ay din ako gibirahan og third gear, gipautong din ako og taman mga bay. Sige ra gid siya sunod sa mga bay kay nangita ko ni siya binta pero sa kabalo nga nag third gear na ko daan. So watch ko ni fourth gear daan na kay gusto na ko sa third gear ko mubira. Kay grabe RPM na akong third gear mga bay. Hantod ni makahunat siya pag kwarta dito na. Grabe ni mang lolo dayon. Siya sa side mirror mga bayo, dool ra kayo.
470. So original gid siya, kaya ang sudlanan no. Kita nimo nga Suzuki gid ang sudlanan. Ignition nato sa tong original. Original. May serial number mo tingnan mo sa mga original. Please. Magkuha na po na ito itong redundancy. Ikatulong na ito ng ignition coil mga bay, gikan sa original. Pinakauna na itong ilis, original gyapon, ikaduha. Ikatulong na ito ng kwan sa 10 years na ito sa itong motor. Katulong na pa nag-ilis yung ignition coil na original. So mga ito na na-install. Karon mga bay, muna niya ito ang ignition coil na gi-order. So nakita naman ninyo eh. So ang presyo niya is 470 kaya nag-sale sila. Tas ang presyo ni original price is 700 dit kapin. So nag-sale sila to 7-Eleven. Na timingan ako alas 12 sa gabi. So i-order din ako siya. Nakasave ko 470 ra siya. Dayon karon ibalik ko sa original price nga 700 kapin. So timingan ako pag-order si ignition coil nga original ni Raider-G. So muna yung issue ni Raider-G na to mga bayo sa 10 years na ikaduha na ninyo nga ignition coil original. Okay, start na to gani. Ano yung andar pagbuntag. Buntag hawa dyan sa katakandar. Ato na yung revolution. Magputol-putol yung kurente. Oo. So, itawag na to ng ignition coil nga bago mga bay. Kung mawala na siya. So, ito na itawag. Dara tong ignition coil nga ikaduha ato na ginining gi-improviso. Gilisa na tong split fire. Mo nitong giilis. So giputol na ko ni dire. Improvise lang gid para magamit sa gid siya. So madugay ni sa mga bay ang issue din magparong-palong na dayon. Dugay na din kay paisa pa start mo nang karon. Mintras wala pa nag-issue ka bisyo kayo. So ilis na nato siya bago. So tong mga wiring arrange na kayo. May driving light na to. Tanggalan na to sa mga bay. So na serial number gid mo original. 22G00 12A5 by 02DE01 din isa. So ato na siyang i-install. Kaning cap atolo na ibalhin dia, hindi mo tanan natog tipot to. So kini magamit pa ni o gula joy line. So ato na ni savings gihapon siya para magamit pa to sa isa ka motor. So dara mga bay na symbol na to ang standard ni ignition coil ni Raider-G. So kung saan natabunan o electrical tape gamit yung ganang electrical nga tabon mga bay kay para dili mo taya ang ilalom man yo. Kani may itong bagusod lang mo sa tubig di mga bay magkusa og taya. So mo na po hinungdan mag-stack up na pod. So may nang ug na ka electrical tape mo lang yung siguro ano butang para nga dili siya mosulod ang tubig. So diri po mga bay butangan po na nag-electrical tape diri gyapon. So na magini sa seldo kita magini mo na seld pero ato diyon siyang dubulan para sure ball mga bay. So let's go. Ang tawad na mga bay, nara plaster na. Kina siya saktor gyud. So ato da yung ipaandar. Bala ni ron kay buntag sa iyo pag ini. Panainit ang makina. Diba? Indot na lagi yung minor. Nakahinay nga revolution ako purong pa siya pwede niya pala ganyan
minor. Pullback egg minor, oh. Pullback minor ng yung kuryente pa na, tuloy-tuloy na yung kuryente. So i-reset na kong ECU ni karon pag kuman niya ikisin ko well. So ina na akong ginatrabaho basta na ako'y ilis nga bago nga part niya, i-reset na kong ikisin ko well. So mara na sa tirada mga bay. So na naman ko i-vlog ang reset sa ECU. I-scrollan nyo pa ubos akong video, kita nyo na kung yun saan ako pag-reset ang ECU ani. So maura siguro natong ma-share nga vlog mga bay, dayon nato ni tistig padagan kung okay ra ba yung kahimtang, kung nabatay comment. So let's go.